Bigli ang mga kamaton sinyo no ning di naman puli kay ning saan. Okay, yun. Areo sa taon ka mo kido atat ka mo. Sa taon. Sino daw ora na nagtigo ko. Okay. Pakilala ka na ma'am, pakilala ka sa aton nga channel. Alright. Princess naman guys. Yeah. Princess naman Sino guys. ganyan mo ngalan ma'am? Si Jamela. Jamena. Oh, pakilala ka mo mga gwapo. My name is Cypress Celeste. Celeste, Let's kailan? go ah. Jero Cotillar. Okay, so... Tamo na may kilala sa nung. Okay. So mga kamaton na yung nag-onboard sila to gali sa may Mangkiglaw na yon mga kamaton na papulit na sa taal. Yes. Dating ka mo na kalinaw? Yes. Simsite, gala-gala lang. Yes. Pwede niya. Galagaan niya po. Ipuas may klase na no? Okay. Tingnan mo ka skola. City City ayo. I see. Tapuan. So, amo na ning ano ne? Ano nga table ni kamo da? Puluan noon. Pero sa Bulawan. Ano sa bunga table? Bulawan. Ah, Bulawano naman. Hindi naman sila. Buka ako. Guys. Sige na. Wait Dagdag lang. ako suga ako. Sige. Sige na. Lapit na lang ni guys ah. Ayan ko unta. Pakwata kay gwapa. Ano ganun? Isan ang ini-upload, Isan man. sa Jay. I-upload Bye-bye. video yun to. Okay ah. Video niya like curse yan basta kami. Ano na to ito on liwat siya ilagwa pa. Para makita nila ng mga kagwapuhan di sa mga taga-taalo. Mga gwapo yung mga taga-taal. Yes, so ano na grade niya dyan yung ano, yung senyoray na? Greeting. Isa lang i-tennis ang Kami, okay. wala kami tatlo. Aras na ito nga, isa si, ano, ang Okay. right. Di siya tawag ka mo sa inyo nga, kung ano, nga kabaranggayo? Shout out siya na. O, sige ba, sige. Sa kapitan naman ah. Okay. Nag-shout out kay Mayla. Shout out kay Mayla. Maybe hindi ka papakita na, okay? Shout out Kita kay lang, Mayla. kita. Shout out kay Thank you Sanay. guys sa suportahin na. So, gusto ka lang nila mga kamaton na i-upload mo. Pero itry tani nga i-upload ni boss ah. Nice one. Nice one. So, para Subscribe naman na. yung puli ah. Okay. Isa na kami dun sa followers ni, ano ganit nga lang to. Kamaton. Taxi driver. Ano to ganit? Ako si Maton gali ah. Tondrias Oh, lang. mayari. Adet ah. Ayun nami guys. Yes, so mga kamaton manawag na din kanay share ng lima mo. Oh, sa tao at sa tao. Shout out sa lahat. Shout out sa amiga ko na. Okay. Ay, sa tao at ba sa tuya channel? Wala na ko yung shout out sila. Okay. Okay, ko ya sir. Shout out ka sa taga-taal ah. Ang sa mga grupo na. Shout out kay Okay. mama. Shout out. Okay, okay, sir. Shout out ka na. Okay, so amo na eh. Guys, manawag Sa na tao guys. sa inyo mga kamaton na, mayong gabi sa inyo ha. Shout out sa Team Black. Eh, champion. Champion. Ano ano mo? Ano mo? Basket. Ano basket? No. Ate Dog? Okay. Champion. Okay, congrats. Yes, thank you, thank you. Thank you. Okay. Di ba pagaling mo ba yan no? 40, 24 ako, 24. O, pinada ko Yes, lang. ate. Yan na libre guys. Okay. 71, 70, Okay, ganito. 75? Shout out sa mo. 75. Shout out sa mo, be. Oh, no. Shout out sa pamilya ko na. Shout out Okay. sa akong kagalingon. Gila, CD na yan oh. Okay, thank you sa inyo. Thank you. Naog namin guys ha. Bye, bye. Thank you guys sa vlog. Okay. Sige, sir. Yes, mga kamaton bago lang gali panawag nga kon nga mga sortirito nga mga kabataan niyo. Taga-Taal, Barangay Taal. Mulo, Iloilo. Pag-bebe sa Onboard sila mga kamaton gali sa Monkey Ground mga kamaton na. Onboard sila sa Monkey Ground, papuli na sila. Bago temprano pa sila puli, alas 10 pa. Alas 10 pa sila puli, oh. Yes, so shout out sa imo Mama Janila kag ang mga gwapohon mo nga mga upo-upo da. Shout out sa inyo. Ba gusto nyo gid galing nga i-vlog kag gusto nyo gid i-upload sa mga gabi. Sorry lang taon ko kung ma-upload ta sa mga gabi kay gabi ay pa ko mo basta sa next night lang gura sa sunod gabi. Upload ta na mga kamaton para sa inyo ah. Yes, so tatin ka mo kalay nga magpa-vlog ha. Sa tao kila sa inyo nga mga kabarangay na. Kag mayong gabi sa inyo tanan mga kamaton. Yes. Salamat kay nagpa-vlog mo sa akon sa bunga gabi. Gusto nyo kay galing nga
vlog ka muna sa mga solterito. Mga kapon, mga taga-taal. Yes, so thank you sa inyo mga kamaton ha. Kag salamat mayong gabi sa tanan. Pasado na alas 10 ng gabi. Di plano pa ko problema. Thank you kag mayong gabi mga kamaton. Thank you. Ito naman ay subong nga gabi ang mga pila kada mo. Kita tali mga kamaton. So kailan yung makakagawa tali mga isa ka oras ha. Ako ni kapiga doon ting awon nga biyay. Yes. Kita taga matanaw pauga tadi sa mag-aga tadi balik-balik ni. Yes, ito pa iban sa likod. Ari ang unit ni Matono. Yes. May ito pa doon sa tabukali ka Matono. Ang 511 nila kay Boy Ario. Yes. May ito pa dito sa Matono. Nga. Di tataw ka Matono ko na ano kapigado na subong kinamon yung biyahe. Wow. Maluoy ka mo mga kamaton sa amon. Wow. Hindi na pa eskwela pa kami. Yes. Tiga lang na kamaton na. Kamu na siling ang obra namon ni baka-baka na. Hindi na karbaw-karbaw. Laluoy lang ang mga kamaton ko. Lalo na si Maton. Laluoy lang. Yes. Amo ni kamaton na. Yes, kamaton na mo yung amon yung pila. Yung pila namon di sa dundilito. Amo na ni kami kapigado subong. Amo na ni kami subong kapigado. Yes. Ito lang, nagabanti na tayo kamaton. Aring isa ko kako yun ito. Smell niya. Ito yung isa ko. Ay, ang obra na mo ni kamaton. Okay. Baka-baka na lang kanina yung mga kamaton. Hindi na tayo magkarbaw-karbaw biyahe. Yes. Abanti ta. Thank you kamaton. May ito na susupunta kamaton. Yes. Taga na lang tayo kamaton sa biyaya. Taga na lang tayo sa mag-aga balik-balik na. Yes, saka sa aton nga unit nga 511.